Hello guys, now karon diri sa boarding house and hapon na, mga 4 na sa hapon. And this past few days, past 4 days, nagtrabaho ko for sayugid kayo, 10 hours akong trabaho. Di lang kami as a government worker. Ang uban po itong trabahanti. Dahil guys, kaya mag-jogging ta, magpa-physically fit ta kay para atong kontrahon ang virus nga nag-spread karon. Ganiya buntag dahil guys, gabi na akong tulog. Ganiya buntag mo ko jogging. Unta mo jogging pero nagkuan man, nang lami man akong tulog. So karon na lang dayon kung hapon mangita sa kong pang tabon sa kong dagway. Na nakoy dalang gamit diri. So nakoy dala fanny pack na ako. Arte ba social ba fanny pack. Then kwarta lang dayon para in kaso kung magsakay ko or mag-jogging babalik. And nag-jacket ko. Jogging pants para safe good. Maskara lang ko lang pero ako'y maskara so magamit ko karon og sanina ra para i-maskara nako. So magkuha sa ko kadyo. So dara guys, ana akong maskara. So ready na ko para mo jogging and diyon to ko dakpon. Tara. It's time to jogging guys. And ato na ko. Ako karon sa Marcos Bridge and lisod kay ginawa aning akong gitabon sa ilong akong maskara pero okay ra as long as makapasingot maka-jogging and dagan pagid siya sakyanan diri guys. Dili gid siya una ingon nga dili gid lockdown ang Cagayan de Oro karon ta kabalo in the future pero padayon ako ito tanaw na to gid sa mga abri nga mga mga establishment, mga resto diri karon sa Cagayan de Oro sa sentro. So dapat trabaho dito. Convenience stores, pharmacies, umagang bangkong lahat ng mga dito commodities. Tulad sa inyong ang galing dito, sama sa pag-action ng 24/7. So guys, may mga mall diri karon nga gasirado and almost ang mall. Almost mall diri na gasirado na. Pareha sa Quezano. Nagasirado sila pero naay sila exemption ay mga parts sa mall nga gapang abri and parehas na ng lakang supermarket. Supermarket unsa pa na ilang pangabri pero dili tanan para prevent lang gina sa NCOV sa virus nga mo spread magayo. So guys, nata diri sa Sintrio, Ayala Mall and usual sarado gid sila and ilang supermarket dito sa unahan abri and napagya pa mga taxi diri nga gahulat sa mga masakay sa ila and ipakita na ko. So guys, ang formerly Rostans nahimo nag marketplace abri siya sa Sintrio and kung ganahan mo na palito dito na mo palit litsyo lagi ko ginawa ni. So ano ko dire karon sa SM downtown and nasa lang mga abri dire pero pinili ra gid pod para sa bangko, ang ilang supermarket, ang Watsons, ang hardware, ang Pet Express, mabuhay, unsa ni chiropractic, something LBC. So dara, tama na sila 7 PM. Ito sa Kitkay. Tanaw na to kung bisa ilang mga abri dito and sirado. So abri po dahil lang Starbucks na. Happy na Starbucks. Kung ganahan mo mga pe, abri pang Starbucks sa SM.
Ambot sa Ayala. Hindi ko sure. Sa Gateway, abri lang Jollibee. So, nag-operate lang drive-thru pod. Pero, sugod sila sa 10 sa buntag, paingon sa 7 siguro. Hindi ko sure silang closing time. Pero, pero mga 7. So guys, ang ilang McDonald's dire abri pod sa Lemkat kay. Nanay mga tao diyan naman it. Ang Starbucks Ketkay abri pod. Yun. So guys, no, mo ni ang nasa Ketkay karon sa Mercury Drug lang ang naka-break, and majority is closed good sila. Ang bangko closed pod sa BDO na bangko. Ang BPI dito dili ko sure kung abri sila ganyan buntag, pero kung hapon naman good kayo kasi ka-close na sa sayo. So mato na po tagkugon. Tanaw na to, daghan pag tao dito karon. Pero tanaw na ko daghan gigapon sa tao. So guys, no, lagi pa mga tao diri sa Hugon, and lagi pa maligya, and dili nimo sila ma-blame kay mao lang ang panginabuhi diri. Naman ni sige remind ang mga government naka-assign ani nga diri nga area sa government na nagsigig remind sila nga bawal gid unta, wala unta gyud mo mamaligya. So di pud nimo mapugnan ang mga tao nga mao lang panginabuhi diri, and amon ko nga mupalit good pod, pero a bit risky good siya guys, no. Di good pwede unta good. Kung ako pa lang dili good pwede, pero kung ako sa isa po nako ka side, wala po gipalitan, wala po wala po source of income kung ako namaligya. So guys, ang kasagaran mo makita din yung mga fast food nga abri is Jollibee and McDonald's. Kung makakita magigag Jogging, usahay na kayo. Ang sa Ayala, wala yung pang abri dito. Ang abri dito is supermarket. Ang sa SM, ang abri nila dito is Starbucks and mga banks and Watsons, Oga, Ayala supermarket. Ang dira sa Ketkay na food. Ang diya sa Ketkay guys, ang nangabri lang ay supermarket, nasa gawas man na McDonald's o ang ilang Starbucks. So mo na lang abri dito. Sa 100% na ay 80% nga gapanirado, and ang 20% abri na. Apil na sa mga vendors. So luoy gid kayo ang mga vendors karon. Luoy kay mga vendors guys kay ipasiraman sa di mas la pwede pa maligya. And ang akong concern karon is diri sa Divisoria kay nabiyay ka pangatulog diri nga mga way balay. So nabiyay curfew nga 10 PM to 5 AM. So dakon gina sila. Asa na sila ibutang kung madakpan sila. Mao ra na akong dakong question. Di man ko taga diri, pero concern ko sa ila. Nakalabay na ako sa Divisoria, and ang kasagara abri dito is ang mga fast food, Jollibee, McDonald's, Greenwich, Dunkin Donut, Jogging, and mga pharmacies. So naginom din ko karon og buko pampawala sa uhaw o papa-cleansing. Mo po ni usa daw maka-prevent sa virus. Paulit na ko karon sa Carmen. And ang
ang Carmen Market dai busy po gihapon, parehas gihapon siya sa diha sa Pugon. Good gihapon. Wala tayong mabuhatan na sa ilang ang decision sa mga tao kaya nagiuban gay gulo, nabuban magpaptuo pero gay gulo. So dili gini mo maingon nga Go City ang Cagayan de Oro karon kay nay mga transportation nga gapadagan gapon, gapadayon gapon sa ilang ginabuhat, sila pang inabuhi mga malls nga gapangabre, mga malls, mga establishment nga gapangabre and mga tawo nga gay ulo nga naagdiya sa dili pwede pero na sila and dagan kay tao, dagan kay sakyanan, motor unsa pa na mga tao nga gapanrabaho and ako muli nako parehas nako nga gahigulo, parehas ako nga gahigulo nga jogging gihapon gahala nga ipastay sa boarding house jogging gihapon ko. So dire na ako manon akong vlog and thank you for watching. Kadush. So guys, sa Carmen de karon nga market is dili parehas sa Pugon nga gubot-gubot diyan nga na kuan nila gamay na control nila ang mga tao kay pusilon nila sa ulo bago ka makasulod and dili gipang close nila ang mga entrance nga sudlan sa mga tao dito isa ra gyud kabuok ang ilang entrance so maglinya gyud sa may saba may sunog. So mo to nagpalit mo kog silig.